Naglinya ang mga tao sa Commission on Election Satellite Registration Site alang sa Cebu City South ug North District sulod sa usa ka mall dinhi sa dakbayan sa Sugbo aron makaapas og parehistro sa dili pa tak-upan ang voters registration sa September 30. Ang first-time registrant kasi Jonalyn ning saysay nga ang nagtukmod niya sa pagpa-register maong iyang maestra nga gihimong requirement ang pagparehistro. If dili ko no mapa-register, di ko no ka-take sa exam. Moto kay nagpa-register na lang ko karon. Apan dili lang new registration ang serbisyo nga ilang gitanyag dinhi, lakip na pod transfer, correction of entries ug reactivation. Gani mokabat sa 600 pataas ang mobisita matag adlaw sa maong registration site ug gipaabot nga mas managhan pa sa maabot nga mga adlaw. Manageable pa siya, di pa gyud kayo na ka taas ang linya. Madadapas mga among personnel. Gahapon ning abot mig mga 300 plus nga mga registered voters. So karon expected namo nga mas musaka pa, daghan pa. Andam na sab ang COMELEC Cebu Province alang sa umaabot nga filing of COC kon Certificate of Candidacy karong Oktubre 1 alang sa mga mudagan sa national ug local elections. Kandak sa tao kining seminar or training just to remind him how to accept sa mga certificate of candidacy. Gani nakaandam na sab ang mga COC sa ilang opisina. Saysay ni Attorney Marshall Sarno nga nakigalayo na sila sa Cebu Police Provincial Office kun CPPO aron masiguro ang kaluwasan sa publiko panahon sa filing sa COC dinhi sa probinsya sa Sugbo. So far diri sa Cebu, yung mga kayo'y except sa Cebu City, kuha na ito medyo init-init na gyud because of the recent developments or tungod sa siguro sa kadaghan pod nga kandidato. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.